Maayong adlaw mga kabigwas, correct. O karon nga video, it's the beginning of my dreams, correct. Kay karong adlaw, sugda na namo ang pagtukod og payag sa among luna nga napalit. Correct. But before that, syempre, kay kung sugda na nato naman tay mga trabahante, mamalit sa tagpagkaon. Correct. So dapat librihon yun natong pagkaon ang ato ang mga trabahante para gana kay ilahang mga lihok. O, diba, Sir Charles? Correct! Naala ko yung mga trabahante. Mainggit na po da sila dira ron. Correct. So, gipalitan ako sa karinderya. So, karinderya sa mi, kay wala pa'y budget. Correct. Actually, nagpatukod na lang yun may gamay nga payag-payag kay ang among silingan diri nga engget, Sarah. Correct. Nagpetisyon. Pahawaon dami diri sa lugar. Correct. Kunya natingala lang ko niya kay ngano nagpetisyon siya nga wala man ni violation, wala man ni nagdrugs na maligag mga drugs diri man ni criminal, wala man ni nagsamok-samok sa mga ubang silingan. Natingala lang gyud ko aning tigwa nga nganong ipapetisyon mi niya diri. Kay kuno di ay namatay siya sa inggit. Correct na. Ayaw na lang yun lagi pag inggit-inggit kay mamatay jud ka. Matingala na lang yun ko nimo nga nagpetisyon naman ka nga wala man migiiba. Correct. Oh, sar-sar lang. High blood na po karon. Correct. So, this time, namalit na kog mga materials. Ang pinakamahal nga materials, ang una na kong gipalit. Kabalo na mo kung unsa na ang lansang. Correct. Kay mo among gini siya pangpadikit sa mga 2x2 ilansang yun. Kay lain po kayo ang ipapilit na to katong laway sa tong silingan nga wala na imo kundi ang libakon mi nga nausab ang mga batasan. Correct. Walang gipa utang. Nausab na lang batasan. Correct. Anyway, naabot na mi diri sa Inutangan Farm. O, diba si Brenda na Hinaguan Farm. Ako, Inutangan Farm. Kay napuno daw kuno kog utang. Ingon sa inggitera na tigulang. Correct. Actually, napuno bitaw kog utang. Pero siya rin ang nagbayad. Ako may nagbayad. Diba? Correct? O, gipang putol na dayon namo ang mga lubi diri no, gipang chinso yun namo na kay magamit manggod na pang balay kay pwede na siya himuong pang poste, pang 2x2 og uban pang mga gulayon. Correct. Ang plano gyud nako diri no, correct, kay maghimo kog 3 stories na house tapos maghimo po kog swimming pool with 3 slide, maghimo po kog mini bar and groceries. Basta himuon nako tanan kay para masuya lang sila. Correct, charot lang. Ang himuon na mo diri karon kay payag-payag lang na gamay, kay wala pay budget. Ay lang mo diag kaano ha, kay nangarap raman ta, malay day nato puhon-puhon. Correct. Sa mga gustong magpa-promote dira sa ilang mga product, store ug uban pa, pagpa-promote na mo sa kuha. Correct. Support lang god kay para makatukod ta dirig balay. Correct. Pwede ra po na ibayad ninyo simento, hollow block, sin ug uban pang kagamitan nga pang balay. Correct. So, mao ni ang mga nahimo nga lubi nga pwede ra himuong payag-payag. Correct. While nagtanaw ko na nagputol-putol si kuya sa punuan sa lubi, correct, nag-overthink na pud ko kay James. Correct. Naghuna-huna na pud kog unsa na poy gihimo niya karon kay ako na busy good ko dere. Correct. So, gi-ready na namo ang mga pagkaon kay taod-taod manggo, dili ko magdugay kay mulakaw ko. Kay naami show sa PWC, Philippines Women's College. Correct. So, kinahanglan good mang naning tagtaman no, mangwarta tagtaman kay para naatay is will do sa mga trabahante.
Correct. Kay unsaon na lagwalay mga racket, dili gyud ta ka padayon og toko dire. Para po sa mga gustong kuhaon ko sa mga shows, mga birthdays, araw, bisig unsa, bisig lubong, pwede kay ko i-contact ra ko wang ising TV. Correct. May na lang makatabang-tabang. Correct! So bago pa man mahuman ang akong video, maghatag sa akong background music nga no copyright. Play! Wag damdamin ang kasawian. May bukas pa sa iyong buhay. Correct! Dagdali-dali na rin uli, no? Kay medyo na late na mi dito sa PWC. Correct! Automatic na ka-makeup na ko. Kauban ako si Salome. O ang nasa atubangan si Wang Waray. Correct! Dalay ko ng Diyos. Ayo-ayo mo!